Mga kapuso, karong buntaga atog daygon ang kabayanihan ug pagkamatinud-anon sa usa ka misnon. Sanglit bisan man sa hagit sa kinabuhi, wala gayud siya naibog sa kwarta nga iyang nakit-an. Sabay tang ila-ilahon ang anis kapuso nato sa Lagindingan, Misamis Oriental, si Ma'am Miraflor Simbre. Ma'am Flor, good morning and welcome din sa At Home with Javay Regional TV na makita sa Tibok Mindanao. Kumusta ka this morning? Good morning. Okay lang. Hello mga kapuso, kumusta? Good morning sa inyo. Unang-una, Ma'am Flor, bilib kami sa imong gihimo nga pag-uli sa 40 ka mga tinag 500 nga Saudi Riyal o anaa sa 250,000 pesos. Good job kaayo, ma'am. Pero unsa ba ang storya sa imong pagkakita sa maong kwarta? Last flight sa sweeper flight, ang Philippine Airlines ang gisakyan sa Mount Tag-iya sa alas 11 sa gabi nakita na ko ang kwarta sa CR arrival area. Sulod sa CR. Ma'am Flor, diyang nadiskubrihan nimo nga kwarta di ay ang imong nakit-an. Unsa ba ang dagan sa imong huna-huna niadtong tungura ug imo bagayod na huna-hunaan nga pangitaon ang tag-iya niini? Akong gibati kabalo ko ang tag-iya isa ka OFW, then DH siya sa Saudi, then nasayod ko nga grabe niya nga kahago ato nga kwarta para matigom niya to nga kantidad, then pila ka tuig 3 years niya nga tinigom, then grabe niya sayod ko nga grabe niya nga antos ato nga kwarta para makatigom siya. Then akong sulod sa kunahuna nga luoy kaayo, ako ginakuan na mauli gid siya sa tag-iya. Gina-pray na ko nga makita ang tag-iya kay katong nga time wala na yung mga passenger kay last flight wala na tao sa airport at that time sa 11 PM. Wa pud ba ni sulod sa imong huna-huna, Ma'am Flor, nga kuhaon ang kwarta o gamiton para sa imong kaugalingon o di ba ka sa imong pamilya? Sa akong pagkakita sa kwarta, wala ko gahuna kay naside ko kung unsa iyang nagian nga grabe nga kahago, din di pod maayo nga magamit kabalo ko nga kuan dili maayo gamiton na kwarta nga wala gihaguan, tapos imo pang ipakaon sa pamilya. Naside ko nga dili gid siya maayo buhaton para sa example sa ko ang mga anak dili lain kaayo sa ko ang kuan dili siya maayo kay di man to ako ang kwarta, kailangan gid siya mauli sa tag-iya. Truly genuine gayod ang imong kasing-kasing, Ma'am Flor, tungod sa imong gihimo nga kabayanihan. Pero ma'am, lantaw nimo, kinsa ba ang naka-impluwensya nimo nga mahimong matinud-anon ug di manghilabot sa dili nimo gamit? Ang akong pamilya, siyempre para as a role model isip ginikanan mahuna-huna nila nga ako ginikanan nila na proud po sila sa kuan nagibuhat sa ilang mama. Grabe, Ma'am Flor, makatando gayod ang imuhang storya ug tinuod ka nga ang atong pamilya gayod ang asa tagakuha og kusog. Pero ma'am, karon nga nauli gyud ug nakuha na sa OFW ang kwarta nga iyang hinaguan nga imong nakit-an. Kumusta ba ang imong gibati nga nakatabang ka sa atong kababayan? Nalipay ko nga nauli ng kwarta kay siyempre ang gud tong gihaguan din dapat gid mauli sa iya kay luisag kay siya no, kay kuan grabe niya tungantos nga pagpanarbaho para lang makatigom sa kwarta, dili sayon nga pangitaw ng kwarta na side ko na nga dili lalim pangitaw ng kwarta gyud, labi na karon panahon na grabe nga kuan niya to trabaho para lang makatigom para pag uli na siya dala, tapos nawala ra dayon din. Nalipay ko kay kuan nauli na gid ang kwarta sa iya. Alright, Ma'am Flor, sanglit kakuhaan gayong inspirasyon ang imong kabayanihan nga gihimo. Aduna ka ba'y mensahe sa pag-aghat ngadto sa atong mga kapuso
labi na sa publiko nga mahimong matinud-anon sab bisan unsa pa man ang sitwasyon sa kinabuhi. Para sa ako, kinahanglan gyud na siya sa among trabaho para masaligan mi sa mga pasahero, isip role model sa diri sa airport. Kailangan gyud nga buhaton na mo pag-serve sa ilang pagsalig dako kayo kay nakatabang sa amo labi na gyud sa pasayro mayo ila ang pagkuan sa diri sa airport, mayo ang ila ang pagtan-aw sa amo isip trabahante, makasalig sila sama sa pagkamatinud-anon. Dagay salamat Ma'am Flor sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Saludo kami sa imong kamaayo, padayon ug pag-amping. Daghang salamat sa mga kapuso karong buntaga. Mga kapuso, chillax lang mo kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.